What's up mga love? Welcome back to our channel. This is Yan. Si Jess. Nga mga tabugalingawan kaninyong tanan. Okay, for today's video mga love is Modest Challenge. Okay, for today's video mga love is Whisper Challenge. Yeah. Dapat ibulong. Ang dapat ibulong. Whisper with wings. Okay mga love, sa love Jess kinahalan. Kalima rata mo tubag kung masayop ka. Pildi Hindi na. ka kabot sa lima na. Sayop na ba ka? So, Pildi ako na nasad. to. Pildi na ka. Ah. Sige. So, dito tayo maglagan mga love. Sudan na to kay excited na tayo. Sige. Hindi ka una. Ready na to. Itong cellphone ka na pinanan. Dili ta kadungog. Dili kadungog atong mata. Nga. I-play na na. Ikaw na. Soy sauce? Papaya sauce? I love you so? I miss you? 1 point! So, Yeah, point. Yeah. Tagyo ka gayon. Ansa? Tagyo kita. Daro nga ba? Yuta ka gayon. Ansa? Daro nga. Yayungan. Tagayon. yun! Tagayon! So, tag 1 point na ta. So, ano sad? Next, ikaw na pod. Ihaw talong? Ihaw tagtao? Oh no! Magagtao. Ikaw at ako? Ikaw at ako? 2 points. 2 points na ko. 2 points si Al. So, next is... spaghetti bababa. Sumayaw kita. Giring-giring. Sexy dance. Tara nga. Pa. Spaghetti pa ba? Ano yung mga spaghetti pa Grabe, ba? sayawan pa ka. So, tay, 2 points. Next. Next is... Ikaw pa. Ako na. Ako? Oh, ikaw man, Drag. Get excited. Lugaya, oy! Sa mga kalab-lab kay Lode.
On the wings of you. Ano yung on the wings of you? All the way you are. On. Sige. May moto ka rin ka. Yes, asa ka nga? I love you way you are. Bet. I love the way you are. Right, ay. Pre. Pre, nako ikaw to. Okay. Okay na, ito. Wait lang. Kasi yun. Sige. Batik ko? Batik ka? Batik ka? Bakting ka? Bakit ka? Baktin, dili ka baboy, baktin. Oh no! Bakit ka? Tre, Anas ka ron. Jess, tre, al, stre, Tay. tay. Sige. Ako. Yeah. Ragas ako. Kaya. Ha? Gusto sa akong salad. Yung biya. Dahong laya. Silusa ka! Silusa ka! Silusa ka! Silusa ka! Four, three. Sila eh. Next is Daog ka? Daog ka? Daog na ka? So, dahon ka? last bowl. Dahong laya? Four. Okay. Okay. Panazad. Okay. Kay bawo ka, mahal kita. Imbaw. Limbaw! Kinason na!
kita. Ma! Grabe ah. Okay. Ha? Okay. Manuhog na yung mga katukin news. Okay. Sobra mahal kita. Grabe. Nas. Taro nga baba ni mo? Kay baya ka. Depende. Ano man? Klaro. 4. 5 na ka. Ay, 4 pa ko. Magkaroon mo 5 ko. 4 na to ganaya. Di lagi. 4 pa to. Manos pa man. Okay. Isa ko sa ngayon. Okay. Babae ka? Bayot ka? Pabuyag ka? Ha? Baboy? Ka? Baboy ka? Baboy ka? Baboy! Baboy ka ta! Kabuyan sila. Wala, 5 na ka. Oh, daog na ko. Daog ko. 5 Five naman. ulit, tama. Oh, daog ko. Oh, daog ko. Baboy ka. Baboy. Okay mga kalalab, thank you kayo sa pagtanaw. Nagihuman gid ninyo ang among video. Thank you for watching. Salamat sa pagtanaw sa among modest Challenge. Whisper Challenge. So mga kalab, thank you for watching. We love you all. Bye-bye.